Unahon na to dong sa may naka-standby dia. Report sa ta, wala pa? Sige. Nakalakaw naman sila. Sige. Dire sa ta sa una dong kay matay. Nakaingon ko mga igsuon nga. Lain na sad ninyo eh. Ultimo pagpakitang tao mga igala, di gyud mo kahibaw. Liwat jud mo nako ba? Kay ako mga katropa, pag di na ko gusto, di ko managad kayo. Ana ko, di ko kabalog plastikan mga katropa. Pero pag, ganahan ko tao, managad ko. Pero di ko ganahan. Kapoy, lain man ko, murag makasa man tag samot. Makasa man ta may galang makipagplastikan ka, ngiting aso ka diha. O sige, gibuhat may galas mga Pilipino. Wala man lang nakalamano ninyong BBM. Pero matod ba lagi nila nga, nung mulamano, masabi katropang Arnel nga, kining gipliti na mo sa aeroplano, amo masaning kwartasan. Tama sa no? Oo. Nga nung mulamano maming BBM, wa man na si katabang na mo. Kami pa noy nakatabang nila. Kaysa among mga remittance nakabaton og pondo ang Pilipinas, na inakawat may gala mga kawatan. Basta siguro nagibati may galas mga OFW ba kay kung imong tanawon bay, yun na sila nga ikumpara na sad nimo. Alang-alang unsaon nato na. Ha? Pagkumpara man gyud nimo. Kapag kasi digong ingato murag wala na, no? Murag hukupan na tong tao mga igsoon. Pero sa BBM bay daw suwaay lang ba? Ika mga maldito sa inyo ba? Maayo pang ido eh. So, wag yun mga katropa. Bisag high hilo na lang, Mr. President. Wala ba eh? Ipit presidente ba eh? Sige dong, paliyog ko pakita ng video diya ba para makita sa ato mga katropa nga in taon sa man ninyo ning Pangulos Pilipinas eh. Presidente na ba ni Ma'am Richie Miasco? Paliyog ko diya birada ba XFM Katropa. Nay, diya mga katropa inyo makita. Kailang ha. Naa mga katropa wala si sige na siya lingi in town. Matay wag yun nakakuan ninyo ba? Tera. Naiuban wag dyan ba yun? Wag dyan pakialam ba yun? Wala yun Wag man dyan. Ultimo paglingi na lang mga igsoon, wag mo lingi uban. May mautas sa ninyong batasan oy. Maut kayo magbatasan ba Ang ubano, wag gyud bay. Napay sa gadag gabas. Loyang presidente. Bullseye. Kaya na dong. So bakita na to diri mga higala nga. Wa magyud in town ay. Mura ba og matod pas Tagalog na didma. Itong nakalabay may gala nga edisyon sa atong komentaryo. Ako mingon jud ko, importante nga musugat ang Pangulo. Bahalag pakitang tao na lang sad na niya. Ngayon naman, mga katropa, at least may mga supporter man na siya. Makita sad bito dito mga katropa nga gipahalagahan niya ang mga OFW, dili lang ang ilang remittance, gumikan kay nobody can replace presence. Nothing can replace presence by. Wala gyud makahulip sa presensya. And presence maigsoon is the pinakanindot maigsoon nga manifestation of caring. Pag-amuma ba? Malasakit. Ang imong presensya may gala, may pinaka the best manifestation sa imong pagpangga. Di ba pwede mo yung kamay gala nga gipangga ta ka, padalaan ta kag kwarta. Lahi sad na siyang pamaagi. No?
Subtle ra na siya, mabaw ra na siya kay murag adto ra may galas material nga. Lahi gyud tog level tong naara ko sa imong tapad bisag di nakaganahan ako. Murag sa gugma mga katropa ba nga. Hihintahin ko ang araw na matutunan ng puso mo na ako'y mahalin. Ha? Yung si Ma'am Richie Miasco, imuhara ng presidente, sir, ako mabutara na, yung ibasa di mo sa... Oh. Una yung pinaka the best expression, may gala, of how you care. Your presence, no? Bahala gina, despise ka na, bahala gina, nandito lang ako. Kahit ayaw mo na sa akin, nandito lang ako. Bahalag, samaran na ni akong dughan. Pero, maantigo gyapon ko sa pag-amuman ninyo. Bahalag, di ko ninyo dawaton. Pero, luag kayo nga akong dughan nga, mudawat ka ninyo. Sa, karon, himo sa presidente nga available iyang kaugalingon, of course, mga higala, bay, pagsugat. Pero, tinuod man nga ang presensya is the best manifestation of how much you care, mga katropa. Pero dapat sa butangan yun mo diya mga higala og genuineness. No? Genuineness ba? Kanang abot pasabot ba? Kanang imong kamatinud-anon mga igsoon sa imong presensya. Bullseye! Bullseye! Kung naaman lang ka diha may gala, gumikan kay out of your obligation or na nakaingon nimo nga ato ana. Murag gibanhaan siguro sila mga igala sa komentaryo ba nga dapat hindi mo gimusugat ni presidente mga igala. Mura magwa naagay nakasulti ani may igsoon sa presidente nga pakita dito bong. Pakita dito bong. Kani nadto magyud ang presidente and ako mayon ko salamat. Oh, pasalamat ta na. Salamat Mr. President for showing up. And well, pasaylua nga di gyud kayang tunlon sa mga Pilipino. O di gyud sila kayang makipagplastikan. Pero may nalang gyapon kay naa ka diha. At least it is better than talking. Bullseye! Bullseye! Kanang gihimo ni Marcos karon, it is better than making Auntie Claire barking and barking. Mas okay na. Di na siya mo hatag na lang siya statement, trabaho nga trabaho may gala, makapamawi pa siya. Oh. Pero dapat ma-feel lagi sa mga Pilipino mga igsoon. Kaya may problema man tabay. Naa sa mindset ni sa admin eh. May problema man ta, mga katropa. Okay na dong? Sila, Viber man na to, Viber. Problema ta nga naman. Normal pa man ang ilang pananaw ni ini mga kaigsuunan. Sao man ni nato ron? No? Deputy Commander sa Northern Luzon Command sa Armed Forces of the Philippines nag-exit sa 10th ID. Samantong, katong gasolina, adretso na. Alright, sige. Ato sa Siron, ay mo gakuan ha, hinay